2001, sa kapagpunan ng ideya, yan lamang sa magsisibya, huwag labot ang istasyon. At kini ang 92.7 FM, Yoke Radio. Yoke Radio, ang tingog sa paglaom. Okay. Tuntak na, alas 10:12. Sipa kayo tadri sa 92.7 Yoke FM, ang tingog sa paglaom. Balik na sa atong sinima ng tulumanon, Sangguniang Bayan in Action. Kini inyong boss nga higala, Kunsyal Edwin Falier, ang inyong majority floor leader. Makiguban ka ninyo suod sa usa ka oras nga ng atong tulumanon. Wala yung tuyog tumong mo lamang ang pagpasabot o pahibaw sa katawan kay ang lungsod nga nakahibalo ang katawhan dunay katampo. Apan ang lungsod nga wa masayod mao'y makaingon sa kaguluhan nga makalangan sa atong tingusbawan. Mga kaigsoonan ko, ning adlaw nga Huwebes, matinaon kayo ang atong kalangitan karon nga adlaw kay labay mga medyo ngit-ngit ang atong kalibutan. O karon pagkita ang adlaw nya na arabay low pressure ko sa kuan sa pag-asa nga report inaota nga naraman sa Northern Mindanao ra madapit nga moagi sa ato, but nevertheless pasalamat unta nga karong adlaw medyo tagaan ta og impit nga init nga panahon tungod kay sa kaingon ko namin labay nga mga adlaw nga atong atong panahon medyo ulan-ulan. Makaisunan ko mao gihapon mga atong kauban diri studio si pastor nag atong may atong nahimo diring kwan nahimo na to diring operator sa atong programa. Sige na lang karon huwata kong nahimo pa shout out diha. Nanay nagtanaw na to unom kinsa baka ning unom nagtanaw na to dali magkayo naka kita wa papon mo comment og shout out ato sa ning ipang share ni aron mo daghan ta uban daghan tag share group ta pastor para mo daghan atong kwan daghan atong mo daghan atong mananaway ya daghan atong mga amigo di sa mga groups na to aron sa samang panahon maka sa atong discussion buhan do na impormasyon nga ipahatag na po kung sa impormasyon na makuha sa atong programa. Kaya nga itong programa wala yung tuyog tumong mga paghatag o katinawan sa mga tawhan sa lungsod sa Ilungos bisan ni Adinhi or Tua Sigawas ng Ilungos noon sa mga silingang dapit sa Ilungos nga maabot sa atong Sibya. Kining Sangguniang Bayan in Action, kini ang programa nga gatuki sa mga kalihukan diha sa Sangguniang Bayan sa sinimana nga sisyon diha sa atong lungsod sa Ilungos. Mga kaigsoonan ko, sa sige lang pagkuan mo diha, pag posisyon mo diha, kusgi na inyong wifi diha aron kita na ninyo ang kuan. Makita ninyo ang atong programa na live sa Facebook Live. Kaigsunan ko mga 45 minutos lang ni kay Juan Man kining og taas po kayo kung usa ka oras kung nasaan ni ning ato ninggi pamubag jotay usa ka oras guning gihatag nato diri ni pastor kay usahay din nato humanon ang usa ka oras para ka-relax po gamay ng atong mga mananaway, ng atong mga paminawa na to, mananaway na to sa Facebook. Tulo na lang kabok, mahawa ng luha, tulo. Mga kaisunan ko, padayon ta, samtang observar ta sa atong Facebook Live, basing na magpa-shout out diha. Ni atong Lunes, mga kaisunan ko, ang atong gisgutan diha sa Sangguniang Bayan, no, ang kini mga musunod nga mga order of business nga napatik sa atong sesyon nitong February 15, 2021 mga kaigsoonan ko. Sa committee report item number 7
Unay gihimo nga committee report sa Public Safety Order and Public Utilities, Honorable Carmelito M. Sarati. This is with regards to the successful operation sa atong police stations diha sa lungsod sa Ilongos. Ang atong item number 13, number 12 to number 13, calendar business ang usa sa mga ordinansa na gisigi paghihapon o deliberate sa atong konsehyo nawa panahuman, ang proposed ordinance anti-excessive sounds, music and noise, Honorable Lucinilo Riuma, ug ang si paa kayo sa cellphone ay nanawag lagi. Mao na mga kaigsoonan ko. Yan na to tubagon ini kahuman sa kwan, kahuman sa atong programa. At tagi lang kuno unog sounds diha. Pastor Bey, kaya to sa ning tubagon basing importante ni. Kay ko sa ka music diha nga nindot na kay sounds diha, music diha pastor. Ya kuning tubagon ka diot. Tagay ko music diha pastor. Ya ko tubagon ning tawag kay basing importante ni. Likewise with this councilman for boosting us value creations and enhancing the beauties of nature. Your honest intentions of friends are not a stone. You play a huge role to unite us. Illumus knows for the improvement of your love. I will love at hometown. Illumus now starts to shine like a sunrise in the sky. Surroundings are now gaily singing. A hymn when morn is unwinding. Trees in the forest are now dancing as the wind slowly breezing. The water on a gaily streaming, our homeland early smiling. Your talents are now showing, no longer hiding inside a chest. Like birds freely flying, true to your example, support and encouragement. You lose now stars to shine. Sunrise in the sky. Surroundings are now gaily singing. A human one is unwinding. Trees in the forest are now dancing as the wind slowly breezing. Valleys of water are now gaily streaming. A homeland early smiling. Now is a reflection of your highness, dedication, see constantly it's a blast. Your luminous town starts to shine like the sunrise in the sky. Surroundings are now gaily singing. A hymn in one is the anointing. Trees in the forest now dancing as the wind slowly grazing. Valleys of water are now gaily streaming. Our homeland early smiling. You notice now stars to shine like the sunrise in the sky. Surroundings are now gaily singing. A hymn in one is unwinding. Illumus, Illumus, a legend of paradise. Illumus.
Surahi Lumos. Ano na pa shout out lagi, taga engineering's office. Shout out ni shout out ya sa kong classmate si Renato Las Marias. Shout out ya. Kabalik na tag live pastor no, di na lagi da. Si Jude Suki so, gyud nato na deskina. Morning Sial, good morning Ilongos. Shout out ni Renato Las Marias ug ni Jude Ryan Consol. Ayuhan na imong trabaho diha Ryan ha. Kayo sige kanaw cellphone kay tingalig manggaay ang skina mag traffic na nang bayo. Ah mga kaigsoonan ko, musbon ko atong gi second reading proposed ordinance establishing bicycle lanes in the municipality with the sponsor si Honorable Sarati. Kini gi-discuss ni nya na dire atong ako mong hatagan og information about aning approve bago pa lang na-approve na ordinance, kinahanglan pa ni og public hearing unya kinahanglan approve sa sangguni ang panalawigan, pero sa plenary level og sa committee level na approve na ni siya sa draft sa atong ordinance. Wapo ni ordinance sa haki bago ni pastor ko sugod ba kay ni magbike-bike mao na nga para ni sa mga mga bikers ni kay establishing bicycle lanes in the municipality of Ilongos mao ni indi man kayo nga ordinance ha? Kay karon one man siya in form of physical fitness man siya exercise man dana sa mobility na to, pwede sa din mo ng transportation na kaya tuon, magbike ka, at the same time, na exercise ka, unya nakadtop ka sa imong tuon, na tanaw ka dito sightseeing kas mga bukid, ya, mga lugar, pila ka kilometro imong biyahion, mauna nga on the offset ani niya sa gobyerno, maghimo tao ordinansa na puhon-puhon ma-implementar ano, na bike lane sa atong lungsod. Ato na diskusyon nun niya na ako idala rin na copy sa what was been discussed last Monday para po advance information sa atong mga riding public sa bicycle. Nun niya inig public hearing, makasuggest sila. Nun niya inig implement, inigimo sa IRR, implementing rules and regulation nini. Hapsay ang pagpatuman sa atong ordinansa. Mauna nga mauto siya ang Juan, moto siya ang ha, katawa lagi yun. Ha, thanks yal. Salamat po, Ray, sa pagtanawing na itong uba na ito na live na ito. Kaya rin na ka-comment po sila diri sa atong Juan, sa atong programa. Ang atong isgutan, business for the day ni atong Lunes. Doon na tayo mga franchises na po nag-i-issue. Orlando Dumapi, Alan Tuyan, Artemio Antulihaw, Agapito, Kitero, Kitorio, Romaldo Falier, sa Route 10-8-10-4-0-7. Unya, doon na sa tayo, gamay raman tag-iskutan niya itong Lunes, doon na sa Sangguniang Kabataan Annual Youth Investment Program sa Matag Barangay, mga kaigsoonan ko, Santa Margarita, Protection Bunot og Kakao. Dagko-dagko na gyud sila og wan, dagko-dagko na gyud sila og share. Santa Margarita 259,392 para sa mga kabataan sa atong sangguniang kabataan. Sa Protection 212,847, sa Bunot 155,194 og sa Kakao 203,169. Mao na siya budget para sa sangguniang kabataan nga gihimuan dito sa referred to Committee on Finance and thereby referring to the local finance committee sa review. So akong giingon ganina, unahon ako makigsunan ko og bawahi lang na nato. Unahon na to og pasabot ninyo ang mga ordinance sa resolutions nga napasar ni adtong unang Lunes, February 8. 2020, resolution number 2021-32, resolution approving two applications for franchise tricycle for hire operations with territorial jurisdiction sa Ilongos. Sila si Cipriano
Kaintik o si Arnel Malatag approve ang ilang franchise by virtue of OR number PL 5164481B 5614-64693B. Una sila sa Route 10 o Route 7. So doon na sila ay franchise. Pwede na sila mo biyahe dyan sa atong kadalanan sa lungsod sa Ilongos. Resolution number 2021-33, resolution endorsing local finance committee annual investment program budget. Mauni siya ang katong kanghas at tabay lunang. O salamat mauni. Gikuha na siya dito, i-discuss siya pagka approve siya pagka last Monday, February 15. Resolution number 2021-34, resolution endorsing local finance. Magyapon niya ang katong sa sangguniang kabataan sa Nabal, Katandugdus, Kanghas, Tugipa, Eastern o Nabal. Ang ining Eastern, ang iski sa Eastern, mga nga itong iski Municipal Federation President, naglingkod isip konsihal sa itong lungsod, si Christy Joyce Flanco, ang ilang iski chairman mga itong presidente sa Intero, Hilongos. Resolution number 2021-35, resolution authorizing the local chief executive to enter into and sign on behalf of local government of Ilongos implementation management agreement IMA with the Department of Agriculture as presented by Director Remilin Ricoter MNSA CISO 3 Project Director Project Support Office Visayas for Philippine Rural Development Project PRDP for the Hilungos Barangay Water Supply Development Project. Ano yung authority ang atong local chief executive? Anytime pwede na sila magpirmahay sa mga IME. Resolution number 2021-36, resolution authorizing acting municipal mayor Manuel Gabisan to enter into sign on behalf of municipality of Hilungos memorandum of agreement with charity sweepstakes. Tumunay kong ingon, katong charity sweepstakes approve na siya. Katong pagkuha na to sa share sa Luto. This is unanimously approved. Resolution 21-37 authorizing the acting municipal mayor Manuel Gabisan to enter on behalf of the municipality of Ilongos memorandum of agreement with Department of Labor and Employment para po sa mga programa sa duli na implement din sa tungosod na yung mga memorandum of agreement sa local government unit. Resolution 2021-38, resolution authorizing the acting municipal mayor gihapon to enter and sign in behalf of the municipality of Ilongos fire hydrant. Muna akong i-discuss ka itong fire hydrant. Approved siya last Monday. Minutes was approved. Ayan, naghana na nag-view. Ay, Alma Aurel Cabrera is watching. Good morning, Ilongos. Good morning, Honorable Edwin. Good morning, Ate Alma. Happy watching diha sa atong programa. Naghanan tanaw sa ato, walo nakabuo katong viewers, naghan pa ninyo niya itong taon. As promised, gamay raman atong discussion karon kay tutay raman po ang i-discuss niya itong Lunes. Ako ihatag lang ninyo ang draft and this was corrected and was approved last session by committee level and the plenary. Mauni siya ang Municipal Ordinance Number 2021. Wa pa siya ay specific number kay inikamanday pa man siya ma fully approve ang minutes sa discussion, but it was approved last Monday. Ang author ni ni si Honorable Carmelito M. Sarati, Chairperson Committee on Public Safety Order, Public Utilities. Unya ang iyang co-author, ang duha ni silang author. Actually, kuha niya ang author ani 17. 7 members of this sangguniya nagtamang-tabang para mo come up ani kuan. Dong Montrebel, good morning board. Mina Rami diri sa inyo commercial building sa lungsod sa Hilungos. Uy, Dong Montrebel, kapitan, kamusta naman diha? Kamusta man nata diha maka sugun nagtinda? Kapitan, indot na ba kayo yung mga trabaho ninyo diha? Da, paspas kayo mo. Congrats ninyo diha. Nga mo yung nag-gitahasan sa atong mayor pag monitoran na itong mga projects diha sa
yung commercial complex ang Gaisano, ang atong daan nga building giabangan sa Gaisano, unya naghimot ang terminal, unya around sa terminal doon na sa mga katumangan na muyo diha sa sud sa una dito sila i pwesto. So hindako og samot og mubibo ng lugar diha sa new commercial complex plus naapay mga karsada diha dagko nga buhaton na pohon-pohon nato imbitaron ng chairman committee sa infrastructure para pagpasabot sa mga proyekto diha sa atong lungsod sa Hilungos sa mga karsada nga dagko diha nga buhaton diha sa dapit sa atong commercial complex. Inday Miles Falier is watching. Hi mami, maayong buntag diha. Musta naman tong stand sa basurahan dito sa tindahan masig. Mindot na to tanahon. Dirita sa co-author sa atong ordinansa, Honorable Joseph Fulace, Honorable Edwin Falier, Rosinilo Riuma, Honorable Francisco M. Ortega, and Honorable Teodoro Robles Monicia ang mga co-authors aning ordinance. Morning, Kunsyal, watching here at compound Lahog. Lihog ko compound, lihog ko greet o happy birthday sa ako manghod na si happy birthday kasagaran na mas mag birthday timing kayo yung adlaw nga natawhan. Basta birthday adlaw natawhan na siya o sa hypod kabiing natawhan kay na uban gipanganak o kabii. Happy birthday ya yeah. Ni Julian so ni ka Eric kaubang Eric Costinya ni ang explanatory note ni ini i-discuss ni Honorable Sarate. This is of course by virtue of section 16 of Republic Act 7116 or also known as the Local Government Code of 1991 empowers the sanggunian bayan to enact measures directed towards the promotion of safe and healthy life protection and conservation of environment in general welfare. Mao na siya ipasikaran nga ano nga ang kagahom gihatag sa sanggunian bayan pag approve sa mga ordinances nga angay ipatuman sa tagsa-tagsa ka mga local government unit. Usa sa mga rason whereas as the country prepares for the transition to the new normal amid the COVID-19 pandemic, kinigang COVID-19 pandemic, lagi mo na akong gingon. Evelyn Moring, mayong buntag, pabati naman po sa mga igsoon ako diha sa Atabay o sa akong mahal na nanay na si Narda Moring. Salamat po, oy, Evelyn Moring, magandang umaga dyan sa inyo kung saan man kayo. Hopefully you are safe. At saka magandang umaga, shout out sa nanay mo. Si Nanay Arda Muring dito sa Barangay Atabay. Mga kaigsunan ko, whereas this stringent social distancing protocol required to maintain safety, public transportation system will limit its current capacity. Kung magmotor, na ipanahon nga strict implementation sa protocol nga no riders allowed, mauna nga kasagaran magbike na lang kay pwede mo magtagsag bike, dili lang lisod pod magtagsag motor. We limit its current capacity. The use of bicycles and walking path have been promoted as essential and safer mode transportation as this allows physical distancing and provides the need mobility for citizen to proceed with their daily activities. Muna ako ging ganina ganina nga ang pagbike usa sa mga multi-purpose activities sa atong komunidad lately kay makatransport makadto ta unyan makadun pa physical is na mahitabo sa itong whereas the Department of Interior and Local Government Memorandum Circular Number 2020-100 doon nagyoy memorandum circular ang Departamento sa Interior and Local Government mauna siya ang DILG nga mao'y nag umbrella national agency nga nag umbrella sa tanang mga LGO doon ay gilutan nga Memorandum Circular Number 2020-100 dito July 17, 2020 provides the guideline for the establishment of network
of cycling lanes and walking paths to support people mobility. Ano siya tungod lagi ni sa new normal na paghitabo kining pandemya na hitabo sa tibuok kalibutan, mao na nga kinahanglan ta mo adapt sa new normal. Mao na makaisunog ras. There is a need to establish bike lanes in designated roads in the municipality of Ilongos in order to safeguard bikers and cyclists and reduce road-related incidents. Moreover, establishing bike lanes and road-sharing schemes will promote the use of bikes, which is an alternative mode of transportation, emission-free, affordable to the masses, and occupies less space. Occupies is less space. Gamay naman siya. Gamay naman na pinaraman ang ma-occupy sa mga bike. So, definitely, now therefore, in regular session, a symbol hereby ordains that. Section 1, ang title aning ordinance, this will be called, short title, the ordinance shall be known as Ilongos Bicycle Ordinance. Section 2, scope of application. Sa may asa man siya applicable. The application of the ordinance shall be limited to human-powered bikes, bicycles, and designated bike on designated bike lanes in the municipality of Ilongos. So, human-powered yun siya. Wa di pwede kung imong bike kwan kana imong bike dili horsepower na siya. Di na pwede. Human-powered bikes, bicycles on designated bike lanes. Ato sila sa designated bike lanes. Definition of terms for a purpose of this ordinance, the following terms shall mean. Mao ni ang meaning aron masabta na to ang ordinance, ha. Mao ni ang meaning. Active transport refers to non-motorized means to travel, including walking or use of travel, including walking or use of bicycles, skateboards, and scooters. Sa to pa, active transport, mao din ang but pasabot ani. Walking, active siya. Active transport, yapo siya. Use of bicycles, kana skateboards, makamukha na siya. Mo-transport man, active transport man. Kaya mo irog, mag-uga nga, mag-skateboard ka, niya, mapundo ka. So, or scooters, itong mga scooters nga gagmay. Bike or bicycle, unsay pasabot, refer to any vehicle which is solely and wholly human-powered. Mao na siya, bicycle, bike, mao na siya. Human-powered, ragyan siya. Designated bike lanes, refer to areas designated as priority lane for passage of wholly human-powered vehicles, bikes, bicycles. This is a 1.5 meter wide. Sa to pa, usa ka metros o tunga, more or less sa usa ka metros, mga kadupa siguro na kapin ka lap doon. Basta 1.5 meters, usa ka metros o tunga. Pavement marked by either a solid or broken lines and located at the rightmost side of the road to indicate where bikers, cyclists should ride their bicycles, lanes with solid lines to indicate that no motor vehicle encroachment shall be allowed at all times. Mao na siya. Mao na'y nakanindot aning ordinansa, ha? Kay safety kayo anato mga cyclist. Kaya naman sila ikaw ulingong lugar. Hindi naman sila magpataka o sulod-sulod. Bike, cycle, bike or cycling lane. Unsa may pasabotan na niya. Soray Ilongos, God bless you all. Shout out sa akong pamilya sa Barangay Atabay o sa ako partner o City Boy sa Greenview, watching from United Arab Emirates, si Pare Dundon, Jos Matio Nastor Asilo. Pre, ang pingga pre. Kay kita tas John pre. Ulit na baka quarantine kay gabot tri pre. Bike or cycling lane refers to a road, street, or path where private motorized transport is not allowed in order to ensure the safety of bicycle users or those using light mobility transport. Muna siya. Kini siya para guni sa bicycle or cycling lane ni siya ang tawag ani. Bicycle racks. Unsa man bicycle racks? Mura po ni Shurak. Mura po ni unsa man siya? Bicycle parking facility that shall allow the bicycle to be supported upright by its frame
in two places and should allow the frame and one or both wheels to be secured by locking the frame and one wheel of each bicycle park therein with the use of either the U-locks or Kibo locks. Kini deng bike racks di ay maoday ni ang parkingan ng sa bisiklita na i-parking ni mo di ha. Laka ni mo, safety na kayo mong bisiklita. Kaya kung di ka allowed, kung why parking lane dito, niya madto ka. Ya, ang parking lane nara di ha, kinang lang nun ay bicycle racks na i-provide. Mo na, di ha kang parking, pinistrian bak, tabo ka dito sa Picas. Kaya di man tanang karsada po na i-bike lanes. Kaya, pura bang na ino-entry, di pwede di hang tricycle, di pwede di hang one. Mo na siya ay butpasabot. So, mo na ibut pasabot dai sa bicycle racks. So cyclist, unsa may cyclist, biker, cyclist or biker, das biker. Refers to a person riding a bicycle. Sakay ka og bicycle, ikaw ang biker or ikaw ang cyclist na na siya sa atong ordinansa. So bicycle safety gear, unsa man siya? Refers to protective gear such as helmet, kinahanglan helmet and night blinkers imong bike na adiay kinahanglan na yung imong bike na adiay blinkers gihapon na imong kidlap-kidlap light and reflectors reflectors kana kung masugan ka kinahanglan mo reflect para ni sa safety kay bicycle safety gear man ang tawag. Light mobility refers to travel using electronic or non-motorized vehicles weighing not more than 100 kilograms so mao ni siya ang refers to travel using electronic kana na yung mga kanang dili di makina pero di motor electronic kanang charge na siya 100 pero di mo lapas og 100 kilograms. Local roads refer to provincial, municipal and barangay roads. Mga kaigsunan ko, provincial roads para province, municipal road para municipal, barangay roads sa barangay. Pedestrian refers to a person uses the shared path or sidewalks, na pedestrian. Walking path refers to pathways which can be used by pedestrians, kanang mga agyanan diya sa kilid. Motorized transport refers to motorized vehicle weighing more than 100 kg. Muna yung mga motorized na sila, hindi na sila allowed diya. Creation of the local public transport route team, section 4, doon ay gitawag o local transport route team. Mauni siya ang team nga maghimo sa mga implementing rules and regulation IRR sa atong ordinansa. Maribik Nestor Helocap, Tagalama, kumusta mo diha? Oy, Maribik, kumusta? Okay lang gyapon. Medyo nakakuan-kuan na, sike-sike na gamay. Mayong buntag ni mo diha, shout out. Road team for bicycle lane, the LPTRT. Or bicycle lane shall be created which will comprise the following. Sa may composition na niya, chairperson, municipal mayor, or is duly authorized representative. Kung ang mayor, magkinahanglan siya representative, ngamoy mo lead ani na LPTRT. Co-chairperson, municipal legal officer. Of course, ang municipal legal officer mo ang nakaibalo sa mga legal impediments sa ordinansa. So, kinahanglan na siya ang co-chairperson. Members, SB Member Chairperson Committee on Infrastructure, SB Member Chairperson Committee on Laws, SB Member Chairperson Committee on Public Safety, Order and Utilities, Municipal Engineer, Municipal Planning Development Coordinator, Chief of Police, Ilongos Police Station, MDRRM Officer Designate, MDRRM Officer, Active Bike Groups Representative, daghan man kayong mga bike groups diri. Kinahanglan nun ay mga representative during the crafting of the implementation on IRR or any matters relevant to the ordinances on the bike ordinance sa Hilungos. Active bike groups must have their representatives para transparent and dun ay free willing na mga exchanges of ideas kung dun ay mga meeting na mahitabo. Federation President Hilungos Transport Group. Doon ay mga presidente diha. O ang MLGOO, ang atong DILG, appeal siya sa team. Section 5, Functions and Duties of LPTRT. The bicycle lane, it
is the function of the responsibilities of the team for the following. Develop a plan for establishment of network of bike lanes and walking path. Sila mo himo sa plano kung asa ni Agi, asa dapit ang mga bike racks na to. Implement programs, projects, and activities to support the bike lanes. Oversee the implementation and plan and the proposed scheme. Develop and monitor evaluation mechanism to ensure proper implementation. So kinahanglan og mag-develop sila sa mga mechanism. Ensure strict law enforcement and accordance to local and national laws and policies. Ito agyod sa LPTRP ang gahom sa pag-implementar ni maong ordinansa. At untak na alas 10:48, doon ako tayo gamay oras sa taas-taas ng ordinansa. So, but Alma, Consel Edwin, kung birthday greetings ni Dra Vicky, ang kinagwapahang asawa ni Honorable Boy Ong. Oy, Dra Vicky, happy birthday. Ganang birthday gyud oi. Kita ming draong didto sa nangaon midto sa Matalom. Abot mi didto mingaw kayo. Ing si draw. Shout out ko kun Cial kay ini po na imo programa. Da, shout out ko sa kinagwapahang asawa ni sa wa magulay nga asawa. Kinagwapahang asawa ni Honorable Ong. Wa magulay nga asawa Honorable Ong. God. Ikaw jud Alma, ikaw jud ti Alma. So mao na siya, mao na happy birthday. Happy birthday dero na. Birthday dero ni Raong. Sige, naghantag greetings sino on birthday karon ba? Naghanginaw na to. Section 5 ta, section 6 ta. Clearing and roads illegal obstruction na mao lagi ni mo ni nga kinahanglan na guni siya og kwan, kinahanglan na guni siya og kinahanglan magun ni siya o stricto. Kinahanglan ang atong persada ay clear yun na siya. Clearing of roads. Kinahanglan yun. Illegal obstruction. Kaya kung may obstruction diha, usawa, saan mo agi ang atong bike lanes. Kung pataka tag-parking diha, pataka tag-butang sa atong motor, nawa, nagyanan na itong para-bisiklita. Nauna nga, kinahanglan yung taog. One, kinahanglan taog road clearing. Program LGU shall strictly and effectively implement Municipal Ordinance Number 2020-03, specifically Section 5, Section 6, Section 7. This is also included illegal park cars on streets, thereby local roads cleared of illegal obstruction may be utilized as bike lanes and walking path. Mao na siya kung gingon. Kung namay usa ka ordinance ang 2020-03 ang road clearing ordinance, so ipatuman gyud ya specifically ang section 5, 6 ug 7 para mo give way sa atong bike lane ordinance. Kay kung dito mapatuman, maglisod ta pagpatuman sa atong bike lanes, mga kaigsoonan ko. So wala lang shout out imo diha. Master, wa kay siya wa ba koy sing nato wa na view diri sa ako. Insa man diha kay basin magmahay ni, di? Pastor kay naghan ni diri. Abi. Aw wa na. Oh, na to. Shout out na to tanang. Basta kay ni padayon og discuss mo pohon ang bike lane ordinance mga kaigsoonan ko. Una nga, hinauta na napupo mong jutay. Kung doon may mga suggestion sunod, i-comment lang na ninyo diyan sa ubos. Kaya rin ma-ratar na to, makita na to kung unsay po inyong mga panahom, unsay inyong palantaw, unsay inyong mga suggestion sa atong mga ordinansa na pag-abuhaton diyan. Kung doon na mo'y mga maayong una-una, mga butang na kinahanglan o legislation, ordinansa, i-comment lang diyan sa atong programa ubos kay bisag human ang programa makabiyo mo makitaan man nato at ug yapong replyan ang inyong mga komentaryo. Sa di pa ko malimot, shout out ko sa atong mga konsehal sa lungsod sa Hilongos, konsehal Honorable Manuel Lynn Villar, atong acting presiding officer, ang atong acting vice mayor karon. Konsehal Boy Ortega, konsehal Boy Ong, konsehal Joy Chris Flanco, konsehal Nervis, Konsehal
Junel Riuma, ug ni Ma'am Alin, shout out. Konsehal Tuti Sarati, ug ni Ma'am Training, shout out. Konsehal Teddy Robles, at ABC President. Konsehal Pipot Fulaci, Attorney Fulaci, og si inyong boss nga igsoon, Konsehal Edwin Fallier, ang inyong majority floor leader diha sa Lungsod Selongos o sa Tanang Secretariat. Shout out ko sa former councilor, ang atong amigo, Konsehal, former Konsehal Jib Ulo, ang atong piso manager. Mga kaigsoonan ko, usbon ko, imitaron tamo sa alang sa atong programa sa simana, aron na ipadayon ang mga discussion sa mga ordinances o mga resolutions diha sa atong Lungsod Selongos. Natiigong panahon, maigsunan ko kining inyong ubos nga igsoon, si Konsehal Edwin Fallier, may yung kaninyong pagsigi mo o tanaw, pagsigi mo o view, pagsigi mo o tanaw sa itong live, anong doon na mo yung makatunan. Kaya kining atong programa, alang lang yun ni sa walaing tuyog tumong mawang pag hatag kasayuran sa katawhan, kaya ang lungsod nga nakahibalo ang katawhan, dunay ikatampo ang panang lungsod wa masayod o makaingon nga dunay kaguliyang nga makalangan sa atong tingustawan. Makaigsunan ko kini inyong boss igsoon kun si Lidl Fallier mingon ang kalinaw manaka natong tanan. Daghang salamat og maayong buntag natong tanan. Kini ang 92.7 FM Yoke Radio. Yoke Radio, ang tinog sa paglawom. You listen to your